Sa atong panahon karon ug ang atong kalibutan karon nag-offer sa tao og instant kaayo nga mga butang. Kana bang mga butang nga makabuot nimo sa dali nga paagi nga dili na ka maghago pa og paspas kaayo nga dali ra nimong mahuman og makabuot ang gusto nimong buhaton. Instant ka mga butang nga tungod niini usahay ang pasensya ug pailob sa tao mahimo ra pong mubo kay moingon man ta nganong adto man ta sa dugay nga naa may mas dali pananglitan unsa instant nga butang ka ng sikwati sa unang panahon gihaguan gyud na og maayo maghimo pa kag tabliya kuha pa ka og mag-init pa kag tubig magkuha pa kag borneo og batirol magtuyok-tuyok pa ka didto aron makainom ka og lami nga sikwati pero karong panahon na pwede na ka mo palit sa tindahan og naay marka nga tabliya imo na lang ibutang sa imong tasa o sa imong mug o imong kutawon og makahigop na ka. Instant nga mga butang. Sa una, ganahan ta mo higop og sabaw sa manok, sabaw sa kabaw o baka, mag-ihaw pa ka. Manako pa kag manok. Magluto pa gyud ka og dugay, maglata pa ka labi nagkaraan ng manok. Dugay kaayo. Pero karong panahon na nanay daghang instant nga mga pagkaon, gusto ka mo higop og sabaw sa manok, mupalit kag noodles kanang chicken. Mupalit kag noodles kanang beef flavor. Dali ra kaayo, imo rang initon og kadali, makahigop na kag sabaw. Ang kalibutan nag-offer nato og simple instant nga mga butang nga dali ra kaayo natong maangkon. Pero sayod man ta nga mas lami man gyud tong gihaguan, mas lami man tong sikwati kay katong tabliya sa tindahan nga powder ng daan nga imo rang ibutaw imong kutahon, ug mas lami tong sabaw sa manok nga imong gihaguan og dakop og ihaw og imong gisabaw kaysa sabaw sa noodles nga naay singan ani flavor nga chicken or beef. Ganahan kayo tamo sakay o kusog mo dagan nga sakyanan. Adi tamo dagan di ka mo sakay na kahinay kayo. Dugay tamo abot sa tagbilaran. Magpilit tag kusog. Usahay mawad-an ta og pailob, mahutdan ta og pasensya sa mga butang nga dugay kaayong mahitabo og dugay kaayong matuman. Ako ning gisulti ninyo tungod kay ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug matud pa sa ebanghelyo, ang gingharian sa Dios magsugod sa gamay nga butang. O gawas nga magsugod sa gamay nga butang, hinay-hinay nato kini nga maangkon, gradual. Dili ditso, dili automatic, kundi sa hinay-hinay magsugod sa gagmay nga mga butang ug hinay-hinay maangko nato ang gingharian sa langit. Sama sa pag-describe sa ebanghelyo nga nagisgot mahitungod sa sa nagpugas nga magpaabot jud ka sa saktong panahon nga mo kana bang mo gitib ang punuan unya manahon unya mamuwak unya mamunga mag-harvest. Moagi gyud og sakto nga proseso ug kinahanglan ka taas og pailob ug pasensya. Nga gingharian sa langit maangko na nato magsugod sa gamay nga butang sa ginagbay nga maayong kinaiya og binuhatan. Kay ang kaluwasan o ang gingharian sa langit dili maangkon overnight ug dili maangkon diha-diha dayon kundi kinahanglan ka magantos, kinahanglan ka magpaabot, kinahanglan ka magpailob, magpasensya, mohimo sa mga butang sa hinay-hinay nga paagi. Kay aron inig-abot sa panahon, maangko nato ang atong gipangandoy naging harian sa langit.
Akong punto ni ini, kana bitaw nga atong pailog ug pasensya sa proseso sa mga butang. Kaya abi ninyo ang Ginoo mismo ni agi og proseso. He went through stages of life. Ngano man, ang Ginoo, He could have come into the world nga mukalit lag-abot diha nga dako ng tao. O may imposible sa Ginoo. Posible man ang mahitabo. Nga mukalit lag-abot ang Ginoo ba? But no. He went through a process. Dihay pa nahitabo nga conception, nahimo siyang fetus sa tiyan, nahimo siyang infant nga bata, nahimugso, nagdako siya, nahimo siyang kanang ulitaw, badyong-badyong baka ulitaw, hangtod nga idako siyang tao. Hangtod nagipatayo, hangtod nga banhaw. Taas nga proseso. Tungod kay girespetuhan sa Dios ang gradual nga proseso ug humani adto na angkon ug natuman ang gingharian sa Dios ug ang gingharian sa langit. Nga unta kita atong punan, atong pailo ug pasensya. Kung gusto tang mahilangit, do it every day, every single minute, every hour. Maghago ka, magsakripisyo ka, aron lang mahimo nimo ang maayo nga mga butang, ug sa katapusan maangko nimo ang gingharian sa Dios. Karong panahon na kung magisguta og maayong kinabuhi sa umaabot, atong tan-aw ng atong mga bata ag atong mga batan-on. Mura bag kita maoy nagpugas, nagtanom nga ato gyud silang alimahan sugod sa gamay pangbata hangtod nga mudako sila, hangtod mamahimo silang maayong tao, ato silang amumahon, panggaon, disiplinahon, tudluan sa saktong nga dalan aron mahimo silang maayong tao sa umaabot. And it takes a lot of sacrifices. Kahago o pagsakripisyo sa pagpatubo o pagpadako sa mga bata, pag-atiman o pagtudlo sa sakto. Apan usahay, dali ra kay tang mahutdan og pasensya sa mga bata nga dugay makakat-on. Labi na karong panahon na ganang modular class bitaw, sus, dali ara mahutdag pasensya ang ginikanan. Abahala ka, imo bitaw ng kinabuhi. Labi ng mga bata nga badlungon, pasagdan na lang kay wa na ko'y mahimo sa akong anak, Father. Wait sa, basin baya ko nagkuwang pa kaog pagpaningkamot sa pagmatuto, pagdisiplina ug pagtudlo sa imong mga anak, basin kung mubo ra kayong pasensya. Many times nakadungog og mga tao moingon, Father, lahi ra gyud kaayo ang mga bata karon kaysa among panahon. Tinuod dili. Tinuod siguro. Lahi ang mga bata karon ikumpara sa atong panahon. Pero in fairness, do not put all the blame to the children. Ayaw ihurot og blame og basol ang mga bata nga ingon anak sila. How about asking ourselves? Ako kahasa ko ba ginikanan? Wa ba ka ko magkuwang? Ang mga bata lang bagyod atong basulon nga ingon anak sila nga lahi sila sa kaysa atong panahon? Or basin baya kung lahi pud ta nga paginikanan kaysa atong mga ginikanan sa unang panahon? Do not put all the blame to the young, but try to ask yourselves. Let us try to ask ourselves, basin ko nagkuwang ko. Kay kung atong iparihas ang atong pagmatuto sa mga bata o pagdisiplina nila, parehas sa unang panahon, no, dili na parehas. Lahi ng panahon karon. Kung ni-level up ang klase sa pangutok sa mga bata o kinaiya sa mga bata karon, we have to level up our kind of parenting. Ato pong patasan ang atong klase sa pagmatuto mga bata. Kay mga bata karon di pare sa mga bata sa una.
nga panahong Holy Week ingnon sa ginikaw, ayaw og lakaw kay tingpugong ron, di na madaha mga bata ron. Imo ingnon lag tingpugong. Kung dili kinahanglan nimong pasabton sa maayo nga mga explanation o mga butang for them to understand more and more. Dili taangay mawad-an og pailog og pasensya. Kung dili maningkamot nga atong patasan tong pailob, maningkamot nga ato silang giyahan sa kanunay. Do not just blame them. Tungod kay lahi sila, kay sakitan pa'y mga batanon. Kundili atong pangutanon tong kaugalingon, kay basin baya, kung lahi po ang atong pagdala nila. Kung nagkuwang punta sa mga batanon. It's unfair para nako nga atong ibutang ang blame nilang tanan. Nga lahi sila. It's not automatic. Dili ingon anak sayon. But we have also to do our best atong buhaton sigun sa atong makaya ug dili unta tamog give up nila karong panahona. Mas nanginahanglan sila og giya karon, mas nanginahanglan sila og ginikanan og guardian nga maoy mutabang nila silang pagtubo aron sa umaabot maangkon nila ang maayong kinabuhi hangtod maangkon nila ang gingharian sa langit. Mao bitaw nga unsay mahitabo sa mga anak kinsa may ma-blame. Sila ba? Dili. Ang unang i-blame ang ginikanan. Dili sila. Kung unsay mahitabo sa makabatanunan karon, kita maoy manubag at tubangan sa Ginoo. Kita maoy pangutanon sa Ginoo. Kung giunsa nato sila pagmatuto, kung giunsa nato sila pagpadako, kung giunsa nato sila pag-amuma ug pagdisiplina. Sama sa mga kahoy, unaminaw mo sa tema o sa introduction, magsugod yung nagagmay, musugod nagliso, muturok, hangtod mahimod akong kahoy, o maka-enjoy ang mga langgam sa pagbato o pagpasilong ni ini. Ingon ni ana po ang angay na itong buhaton sa matag-usa sa itong kinabuhi. Sa katapusan maning kamuta, nga sa ginagmay nga mga butang sa itong kinabuhi, ato kining mahimo karon kay apil ni sa proseso sa pag-angko nato sa langit, nga taas og pailob og pasensya. Sa ato mga pag-ampo, naay mga pag-ampo nato sigurado kung wala pa madungog karon. Wala pa ihatag karon. Wala pa tubaga sa Dios karong panahona. Pero atong timan-an, God has His own due time and right time. Masayod siya nga mauni saktong panahon nga kung ihatag karon. Ang ato alang nga makanunayon tas tong pag-ampo ug dili ta muhunong tas atong pailo ug pasensya sa mga butang atong gipangayo. Tungod kay ang Dios wala magpakabutab bungol ni ining mga butang nga alang kanato. Kakita siya sa panginahanglan. Kakita siya unsay makaayo nato. Unta kini nga maong ebanghelyo ni ining Domingguha makatabang ug makapatubo sa pagtuo pagsalig sa Ginoo ug makapadugang sa tong kadasig, makapataas sa tong pailo ug pasensya sa pagpaningkamot sa kanunay alang sa harian sa langit. Amen. Palihog manindog atong ipadayag ang atong pagtuo